Walay papel, walay bato, o walay gunting. Bisag unsa, sinong matalo, siya'y onggoy! Ako octopus. Kinsa kay makakuha ni Kuan ulan. ulan. Wah. Uy, octopus na. What's up, Anonymous? Ako, si Master Pompey, and welcome to my channel! Kapan ako ang mga bugoy. Siyempre naman si... Og si... Ha? Rujem. Si Rujem. Si Rodson og si Rodson. Ang atong dulaon karon mao ang Jack and Poy, Honey Poy. Kaning Jack and Poy 5 points. Kung makaabot og 5 points na sila'y prize. Kani ang atong prize, ang maskara sa mga hackerman. So kinsay ka ha, makadaog, kinsa ka ha? Dahil ang atong Jack and Poy, walay papel, walay bato, o walay gunting. Bisag unsa. Ready? Ready? Talikod. Talikod. Ready? Jack and Poy. Honey Poy. Sinong matalo, siya'y onggoy! Sabi. Si Turko. Spiderman ko. Spiderman. Si Turko. Hindi ba, pag-anan ni Spiderman. Kilata na ko siya. Kuwaon ang Atong ano. Una, kilata Tong na ko hammer? siya. Pagawit niya kay budat kayo. bugat man. Bugat man kayo, pag-anan ni Spiderman. Bugat kayo. Kandiil. Oh, kinsa may bildi? Siya! Spider-Man building! 1 point na si Rodson. Jack and Poy. Honey hoy. Sinong matalo, siya'y onggoy! Ha? Ako octopus. Octopus. Ayunan ko. Octopus. Mapupus yang dani. Ako man. Nangang tukuan dari. Mukuan man to dari ba? Unsa na? Utira. Mutira daw bi kay kuan man daw ang octopus ani. Ikon yang nawang. Ano pa man daw? Ha? Ang live. Gusto ko mo dahil siya. Tulo man ang live sa octopus. Ha? Tulo ang live sa octopus. True ba dahil? Oh, Dako ang tulo ka heart. Ang octopus. Ang ba? Pildi. Pildi Iron Man. 1 point each. Third round. Ready na? Siya'y onggoy. Sana. Ano? Ha? Ha? Ako si Thor. Torbe? Ano sabi? Ako si Thanos. Ha? Lumaan naman si Thanos with Gyanaan man ba? Saan man? Okay ka na siyang matay. May Ha? ingani din siya. Oh, ikaw, unsa man nimo pag-depend? Atong lahat din eh, katong mabato dari. Okay na, may mga bato. Unsa na, stone? Oo. Di ba? Kurindiyon man din sa langit po. Oh, kurintiyan man sa langit. Nangan siya kay lain dari na power. Oh, na may lain nga power katong mailad ka, abi nimog napildi siya, di ba? Aman ang kuan, aman. Haman. Ano nga power ito? Two color. Kan. Blue! Blue. Blue. Blue! Dagdan ba to? Ang dagan pa to. Unsa man? Oh. Og di ka balo, ako red. Red man po, red. Ang unsa ba dyan? Unsa ba dyan? Ang red kay mawala man na. Paglakaw niya mawala dayon. Mato sa lain lugar. Ato pa gyud. Iya ka pa. Unsa man? Daw siya? Ang gatong blue. Daog siya, daog. Nakapina ang blue. Daog. Grabe, Vane. Daog si Thanos. 2 points na ha? 1 point pa gapon mo. Bawal na superhero ha? Ay, sinong matalo, siya'y onggoy. Suka. Sabi ni? Octopus. Octopus. Suka. Kuaon. Suka. Oh, pag-anak, kikuhaan daw sa octopus. Dili man budot. Dili siya bugaton. Buton man ako yung lawang. Oh, magbuto man sa naong. Tanan man buto heart. man. Di, tanan man heart mabuto ba? Basta basuka? Ha? Hmm. Nga na eh. Dako ba yakin na? Duko kayo. Dako ba yakin ng basuka? Ana. Gagawin na kayong wala. Nga na kayong balo. Ha? Wala, dako ang balo. Dako man. Dako. Ano, biya ka dako. Dili man murag pusil. Kaysa ng tira. Kasara man tira di ay. Punta man siya. Punta man siya sa lita. Nagtanaw ko
matira mo, magbalin natin na siyang pusil. Oh. Tabang siya sa balay. Wow, healthy. Healthy ang tapos ang basuka. Sige, try hard. Oy, 2 points na! Yay! Kinsa ko makakuha ni tabla na mga igala. Siya'y onggoy! Lolo. Sana, ako ninja. Abi, Ninja, ani. ano day? Oh, Ano day? Ikaw? ingani mo ng ninja. Ano mo ng ninja daw? Ingani mo ng Ay, ninja. Ingani mo ng ninja. oo, unsa na piki mo ka nga ninja. Bigla ka na. Pwede man gag, kumo lang. Pero dili siya magtiil. Dili siya tayo ikaw. Unsa mo? Basuka. Unsa man tayo mo be? Hoy, pistol tayo. Ano to Ano yan? yan? Ngana to. Ana? Basuka. Wala, ano to yan? Mabasuka makalikay ang ninja dili. What sa to? Moto masatop. Moto masatop. Wala ang siya. Mo ano? Ano? Iyak ng dream. Wala. Oh, motuyok man. Eh. Antaan? Dili. Dili. 3 points ang ninja na. 3 points. 2 points. Oy! Shotgun. Ha? Shotgun, imo. Ninja, ano? Ninja, tutuyok mo siya di. Ay. Ay! Dili. Dili. 3 points na. 3-3. Sinong matalo? Siya'y onggoy! Optimus Prime. Lah. Optimus Prime. Ikaw. Ako kay Kay? Boxing. Ha? Boxing. Optimus Prime. Ay. Sa ganan na sa Optimus Prime. Katong sa Transformers ba? Oh, kau ba ni Bumblebee? Ikaw ba din si Optimus Prime? Optimus Prime man. Bumblebee man siya. Ay. Optimus Prime. Ako man si Optimus Prime. Siya kay si Bumblebee. Uy, pwede man sa ko. Optimus Prime. Pwede man. Yang ganan kay Optimus na ko. Ingana, wala siya gingana. Oh. Ingana na siya. Ang ganan to, si Bumblebee. Ingana. O, ni alam na ko, Bumblebee man daw. Bumblebee na lang. Ayaw! Isa man. Optimus Prime! Optimus Prime man to. Iyang gianaw. Ana! Ana? Oh. Oh, mintan be. Inya, ikaw kay Basuka? Gamay. Oh. Pilde. 4, 4, imo. 3, 3. Isa kayo makadog ani ba eh. Oh, ito na ang prize natin oh, mga kapamilya oh. Go! Jack and Poy. Honey, hoy. Sinong matalo? Siya'y onggoy. Ako Prime! Abe? Asa be? Optimus Prime! Be, asa man ang power? Unsa may power? Unsa may Dali power? ako nga to, kung pusira ko, katong kusog ka mo tira. Ako, si kusil dani, kanang nahin nga na. Agay naman siya nga na. Dagan kayo. Asa? Dagan kayo mga wala. Apil dani. Naapat yung dani. Dagan sa ako ikuan. Katong bumubuto dani. Bumubuto man dani. Ay, katana niya. Boom! Boom man daw. Oh, Oh, asa man dayon? di pa man mong tuibe. Dua ka Okay. mo kakwa. Dua ka man. Ha? Robot pa man. Di pa man mong kaya. Oh, di pa man daw siya Katong mong- nala ko yung trrrr. Ano eh? Napamanda sa kamot. Imo dayon? Ah, may nga na din niyo. Oh, kay dagan man dani. Naman dani sa luyo, wala mga kabalungan na sa luyo. Shh. Eh, dua ra mo to ka po. Dahil mo to ka kay. Naman po dani. Ha? Oh, katong nga to grapon. Ah, balik. Say balik. Balik! Tabla. Ang tabla. Ah, sige, Balik! tabla. Wala na yung mga robot ha. Oh! Walay labot mga robot, walay labot superhero. Eh, Octopus! Octopus gyapon. Octopus, unsa man imong octopus? Ako tong dako kayo! Dako. Ako putong dako! Ay, Ako to kanyon! Wala kayo! Wala! Ako may ako sa dako! Ako tayong anak ko! ay, naman siya. Yang mata! Ang mata daw. Wala may nakon! Na daw. Ingana ko! Kita ko sa Wala naman. YouTube! Gatan-tan mo ko octopus! Eh! Tabla man! Namatay dahil yun ang dako katong gamay na! Tabla man! Oh. Ingato ko! Ay, tabla man kay octopus. Pareho man octopus ba? Nya dili man ang magkuhan ang pareho. Ay, onggoy. Ako, sniper man! Kuha ko Sniper. dako ang... Dili! Unsa man na? Sa taas! Unsa man na? Octopus! Octopus? Nang sa taas! Unsa man ka? Sniper! Sniper ka. Mabot man! Naabot mong gyapon kay dako di Hindi ang. siya kapak! Iana dahil no! Ingana! Nalang ko sa building! Lagi kay pagtira nimo kay kanang
Isa raman ka heart niya. Tulo raman ka heart na. Napay duwa. Oh, inganaon na. Oh, saan mo na? Oh. Inganaon na din. Tukanon, inganaon din niya. Oh. Ingan siya. Sa ikaduha nga heart. Wala na. Uy, Oy. full naman siya. Lagi. So, pili ka. Ah, Ladies and gentlemen, na ang pinakalas. Kita mo daw. Jack and Boy. Honey, honey, hoy. Sino ang matalo? Siya'y onggoy. ako. Ha? Asan? San? Ako kay Kwan Ulan. Ulan. Wow. Uy, uy, octopus na ako. Hindi. Ulan man na. Ulan man na. Mara man nag-shower. Hmm? Pildi ang san? Dili. Hindi naman. Dili kay maanak man. Hindi. Mabalin man. Oh, mabalhin. Ah! Pildi. Balik na mo. Pildi. Pildi. Abe. Pildi si Rodson. Daog si Rodson. Yehey. Shout out sa inyong mga pal. Hi, friend. Kunas. Akong mga pamilya kay si Papa, si Mama, si Kuya, si Tita, si Lulag, si Lolo. Bye-bye! And don't forget, muto atong first ever na Jack and Boy challenge. Sunod na po, naapay round. Sunod na po, naapoy ikaduha nga dula.